Dugang upat ka mga kaso sa COVID-19 ang nakadugang sa Lapu-Lapu City sulod lang sa miaging weekend. Og pulos kini magakawani sa City Hall. Si Luan Merondina sa report. Niadtong Biyernes sa hapon, gi-disinfect o gi-lockdown ang panimay sa usa ka lalaking kawani sa City Hall nga taga Sitio Agos Gamay, Barangay Agos. Siya ang ikawalong konpermadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Pagka Sabado sa hapon, laing duha na usab ka mga sakop sa BMO nga taga Sunrise Place Agos ug taga Masiwa, Maribago ang nagpositibo sa COVID-19. Babay kini ug lalaki. Sa gihapon, nag-disinfect dayon o gikordon ang mga panimay nga nasuta sa crisis management team nga gikinahanglang ipaubos sa red zone. Kagahapon, taga Mar Beach, Maribago nga lalaking kawani sa City Hall na usab ang konpermadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Dali usab dayong gipatuman ang mga precautionary measures sa dapit. Matud ni Najel Banasya, Lapu-Lapu City Crisis Manager, nga sa pagkakaroon, aduna na 11 ka mga konpermadong kaso sa COVID-19 ang Dakbayan, 8 kanila pulos mga City Hall employees. Pulos asymptomatic ang upat ka mga bag-ong nadugang nga mga kaso. Sensitive pagod kaayo ning atong kuan, aning atong test, no, sa SARS-CoV, no, sensitive kaayo, so mo nang daghan gid ang positive. But nevertheless, maayo na lang inon-ani aron maklaro na ako kinsay nagpositive kung kinsay wa. Matud sa crisis manager, dili hinuon tanan bad news ang nahitabo sa Lapu-Lapu City sa miaging weekend. Malipayo niyang gipahibaw nga nakagraduate na ang 84 ka mga tao nga mga mulupyo sa Sitio Bagumbayan, Barangay Maribago, kinsa gipaubos sa 14 ka adlaw nga quarantine. Sila ang mga nagpuyo sulod sa red zone, diin nagpuyo ang ikatulong konpermadong kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu. Kahapon, gitangtang na ang kordon sa dapit o giapuran sila og snacks sa taga-crisis management team. Ang procedure sa ato is atong tangtangon ang stigma, no? Ang tangtangon sa nato ang discrimination. We welcome them with open arms. Tingnan namo sila lastly nga kining atong experience, kinahanglan maghimo ng leksyon nato. Munang ipadayon gihapon nato ang pagdisiplina. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.